Murder suspect nga si Leonardo Felonia nasa kustodiya sa Davao City Police Office human siya wala dawata sa National Bureau of Investigation sa miaging semana. Mato ni Senior Inspector Ivan Abesa, pangu sa Intelligence Group sa Davao City Police Office, nga nibalibad si NBI Director Dante Guieran nga dawaton si Felonia bisan do na pay court order tungod kay gikonsiderang high-risk detainee si Felonia ug walay kapabilidad ang ilang buhatan nga mokustodiya og sama ni Felonia. Kahinumdumang si Felonia nibuti nga duna siya nadawat nga mga hulga sa kinabuhi human ni issue ang korte og arrest warrant aron siya sikupon kalabot sa pagpatay sa negosyante si Richard Lim King. Karong adlaw ang private prosecutor ni Felonia gikatakdang musang at og mosyon kalabot sa pagbalibad sa NBI nga dawaton si Felonia.